Na unsaon mo pag-describe ang God? Unsaon mo siya pag-describe sa iyang nature? We know the fact that God is justice. It means wala siya'y sala nga palabyon nga dili gyud i-punished. Mo punish gyud siya sin. And we also know that God is holy. It means He hates sin. Nilikay siya sala, dili siya kahimog sala o gidumtan gyud niya ang sala. And at the same time, God is love. God loves the sinner. Ingon ang Bible. Kung saan na ito rin pag-reconcile, nga hate niya ang sin, nagdumot siya sa sin, o mupunish siya ang sin, and at the same time, love niya ang tao nga napuno sa sin. And una sa tanan, ang Ginoo na siya gitawag og two kinds of will. Ang directive will or perfect will o kaning permissive will of God. Ang directive will or ang perfect will, muna siya ang first plan sa Ginoo gyud nimo. Muna yang gusto gid mahitabo sa imong life. Muna ang kind of plan sa imong kinabuhi nga mogi gusto nimo niya nga imuha siyang i-follow. On the other side, ang permissive will, muna siya ang will nga dili gid mao ang gusto ta sa Ginoo nimo. Pero since ni-violate man ka, nihimo naman nimo ang sala, iyan na lang gi-permit na nga mahitabo. Pero dili gid actually mauunta na ang original. And sa imo nang buhaton siya, naay consequences ana. Naay mga dili mao nga mahitabo. Pero along the way, kung magpabilin kang obedience sa Ginoo, mulid gyapon na nimo sa iyahang directive nga will. Pero naa na siya'y consequences. Perfect will, ang perfect will sa Ginoo plan sa imong life. Permissive will, dili niya perfect plan pero imo namang gibuhat, iyan na lang gi-permit or gitugutang mahitabo. Perfect illustration ana ang life ni Adam ug ni Eve sa Garden of Eden. Nini nga message mo balik ta mga around more than 4,000 years ago. Balikan na to ang Garden of Eden. Ang first creation sa God nga tao si Adam ug si Eve. Now kay baluta nga si Adan ug si Eva ang unang gitagaan sa Ginoo sa instruction nga bawal ni kaunon ang fruit sa tree nga naa sa center sa Eden. And kay balupod ta nga gikaon gyud nila. Balikan na to gamay daw sa verse 6. Genesis chapter 3 verse 6. When the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree too desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Na dinhi si Lucifer gitagak sa Ginoo tungod sa pagrebelde ni Lucifer, tungod sa pride siyang heart. And nakita ni Lucifer nga dili man niya kaya gyud pildihon ang Ginoo, ang Godhead. So didto siya sa second plan niyang plan B, ang God's masterpiece iyahang gubaon ang tao. So sidang gitagak si Lucifer gikan sa langit, didto siya misulod kang o sa isa ka serpent nga naa sa Garden of Eden. Ang serpent ani nga time muni siguro maingon nako ha, isa sa pinakanindot kayo nga creature sa tanaman sa Eden. And posible pod nga mao ni pinakanindot sa tanang creature. Kay tanawa si Lucifer, nangita siya instrument nga pwede niyang gamiton pagtintal sa tao, pag-destroy sa tao. So gamiton gyud ni Lucifer ang pinaka most attractive nga creature nga naa sa Eden. And maong serpent iyang gipili kay possible mao ni pinaka attractive nga hayop. Possible pod ang bitin ani nga time musturya, possible na siya. Pero isa ka butang nga tinuod ang mga serpent ani nga time, mga wiseness lang nga klase sa creature. Mabitaw ng Bible, be wise as a serpent. And pag abot dito pag yun may tago ang serpent sa forbidden nga tree.
Dito siya nagpuyo og ihag yung target si Eve, ang tao nga yang tintalon. One day kumasaag lang ni si Eva dinhi, ako gini siyang storyaon ug ako gyud ipakaon niya ang fruit nga mao'y makaguba siyang relasyon sa Dios. Din man niabot dito si Eve. Possible ani nga time kuyog ni Eva og si Adan nagdungan sila adto sa kahoy. No kung mapansin nimo dinhi ang nag-istorya dinhi si Adan si Eva lang ug ang serpent. Silent kayo si Adan. Ngano kaha si Adan nga silent man? Ang tanaw nimo dinhi sa 7, when the woman saw that the tree was good for food. Kuana siya pleasure, lust of the flesh, pleasant to the eyes, lust of the eyes na siya, and a tree to desirable to make one wise, pride of life. You see, ang strategy ni Satan, direct siya sa spiritual gate sa imuhang soul. Lust of the eyes, lust of the flesh, and the pride of life. Lust of the eyes, anything nga makita sa imuhang mata nga sala, lust na sa eyes. Lust of the flesh, anything nga musulod sa imong body nga sala, flesh na siya. Pride of life, anything nga makapaboost sa imong ego o sa imong pride, makapahambog nimo, makahimo nimong independent instead mahimo kang dependent sa God, pride of life. Kanang tulo ka gates ang gipasukan ni Satan og nakuha gyud si Eve. Hinumdumi si Eve na deceive siya ni Satan. It means nailad si Eve. Kaingon ang serpent, babay, kumukaon mo ni dili man tinuod nga mamatay mo. Mahimo noon mong bright sama sa Ginoo. Ingon din si Eve, dili man, bisan gipaghikap bawal. Ingon ang serpent, dili lagi mo mamatay. So si Eve, ingon na to, nailad siya. Pero si Adam, wala siya na-deceive. Kay kahibalo si Adam, unsay tinuod. Right? Ang tao nga nailad, kung wala ka kahibalo, unsay tinuod. Pero si Adam, kahibalo siya, unsay tinuod. This time, disobedience gyud ang gihimo ni Adan. He chose to disobey ug mao na nga mas dako ang penalty, ang payment ni Adam compared kang Eve.